di na kay nakutason. Ato na ipadayon sa ato ang halandong igsoon Jerry Arocha. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsoon gikan sa piniling nasod, Brother Douglas Mogawa Arotsa. May tungod sa topic nga ato ang gipanag-usahan karon. Sa mga naki-live sa ato ang programa through Facebook, daghang salamat no. Sa ato usab nga igsoon na Dailinda Agapay watching. Mayong hapon ninyo diha na, ta. Okay mga igsoon, alam sa pagpadayon na sa atong programa, ato din hata sa atong igsoon nga usa Catholic Faith Defender, atong igsoon Brad Silbert Dondoyano. Alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Okay? Sa mga nakiview po sa ating live ngayon, maraming salamat po sa inyong pananatili mula kanina hanggang ngayon. Okay, kapatid, igsoon Silbert Dondoyano. 10 minutos. Daghang kayong salamat. Kinahod nga buutan. Mahiyo kayong moderator sa sangka. No? Jerry, nalimot mo ko sa pilyado. Arocha. Sige na ko ni makita gani friend mi sa Facebook. Na magiingon na usahay. Oh, kining kulay kulang pud ta og pahulay ba minus kay glihok na tong ni sigurado yung ko og ari diri kay ipahibalo pud nako ang posible ignoran to posible kay murag wa pa kaayo mi ka finalize og istorya to ni brother Gilier pa kaniya usa ka di Batista nga Adventista nag-message nako sa Facebook nga makig-dialogue siya nako no karong sunod Domingo. Then naka-commit na pud ko then siya po then katulang iyang tema manggod nga gi butang ni sugot pud ko pero nagunahon na ko ba nga murag broad man ang iyang tema nga giingon nga kining pamatud-an niya nga ang Roman Catholic Church is in heresy kana bang nagtudlo na og dili mao. Dayon ako kay basta mga inana dili mo ko mo balibad. Ganahan man pud ko mutuki ana nga topic pero ingko nga hala ang among oras gamay ra man kay usa ka oras og tunga ra guni ato adre no. So nagunahon na ako nga kung maghisgot siya mga heretical teaching sa iyang unahon na daghang kay topic may hisgutan. Pwede niya hisgutan larawan kanang sabat o daghan purgatorio, madaghang topic na imposible kayo matuki na to nagayoton yung pangisgutan na una nga ako pa to siyang gitiksan nga kung number gali niya kaya masabot na ko siya nga i-specify na lang ang topic. Dili parang dili kay mataas ba. So nagulat pa ko no pero murag manhigid to pero ang murag di siya sige man ta siya online pero murag minus na siya online ron kay wa pa man siya mutubag no. So pero dito ta sa atong kanang akong i-share no. So magisgo ta og tema patungkol sa Santo Niño. Okay, no? Celebration sa Pit Senior. Okay. Nadunggan ako ganina akong kauban si Brad John nga nakapamahayag na si nanay wa ko kadungog kagani nakadungog nakaistorya na nanay. Okay. So parehas man mi ani gyud siguro kay mga Katoliko man mi ako mo dugang na lang ko no nga sa ako pong reflection. Nganong gitawag og senior sa paghandom sa pagkabata sa atong Ginoo tungod kay si Kristo dili lang kay bata no. Na siya titulo nga Dios. Okay, Dios gid po siya no nga nagpakatao den gihinganlan po siya amahan sa Isaias 9:6 bisag bata pa gali siya gitawag ni siya amahan because naagid siya seniority kay Dios God nya labaw God. So mo nang gitawag og senior. Dayon nganong handumo nato ang iyang pagkabata atong gam-an og larawan o kining ribulto kay aron mahandom nato ang iyang pagkabata sa mga natay mga pictures sa atong pagkabata, di ba? Naputay picture sa atong pagkadako na. Unsa may silbi ana, no? Mura na siya butang pagpahinumdom nato anang higayon na nga bata pa siya, no? Ang paghandom. So mura og inconsistent ang mga igsuon natong dili Katoliko nga magbawal sila ana nga sila gani po napod sila gihimo nga parehas ana ang tumong. Okay, ako'y nakitaan nga pamilya nga dili Katoliko
na po sila mga album sa ilang balay. Then na sila collection sa picture sa ilang pagkabata. Na po sila collection sa ilang picture sa dako na. Inana raman, no? Kay kung ano tang natay larawan, natay picture ni Jesus Christ nga ingon ta nga kana ang iyang pagkabata kay atong mahandom. Kay si Kristo gud mao sa sinugdan karon ug sumaabot. So bisan unsa nga kana bang istorya niya sa kasaysayan madako man magamay o mabata, okay, siya gyud gihapon na, no? So mao na nga amo na siyang gihandom dayon nagpahinumdum po ni nato nga kini bang kung matuod ta nga sakop sa maong simbahan dapat po ta makikiusan ni. Hinoon ang mga dili katoliko na itong mga kauban, siyempre dili sila siguro makikiusan nato kay dili mo po sila kauban nato, no? Pero sa akong kabahin nganong nahigugma ko aning pagpakighiusa sa mga tradisyon nga katoliko tungod kay kining katoliko nga pundok manggod ang nakita nako nga ang iyang eksistensya masumpay gyud sa pundok sa mga apostol. So mao na nga nganong maglahi man ko ako nga naa na may pundok nga gikan sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon. Murag dili pod maayo nga muhawa ko ani din maghimo pug laing mga tradisyon nga dili ko makigusa kay maghimo pug laing grupo. Murag dili na pod maayo nako, no? Kay na sa 1 Juan 2:18 ug 19 nga ang mobiya sa original nga pundok medyo sakit galing pulong gigamit. Isipon nga antikristo po gali ang tawag, no? Meaning dili tinuod nga kauban kay ang tinuod nga kauban magpabilin sa kasakit og sa kalipay. Di ba? Okay. Ang simbahan daghang mga problema di nato ikanigar, no? Pero dili gugma ang pagbiya tungod sa maong mga problema. Ang gugma mao nga motabang taog sulbad sa mga problema bisan unsa kalisod. Di ba? Lisod kayo kay bisan ngani kaming mga CFD di mi magparehas og mga batasan, magdebate sad mi. So ayon gali mi sa ubang mga dili katoliko. Ayon sila tanawon ng mga CFD o gaaway na, gaunay na. Dili na mo na ikalimod. Since the start na agin ng mga personalan. Okay, si Pablo galing si Pedro na po instances nga iyang gibadlong si Pedro nga si Pedro ra ba gitugyanan og keys of the kingdom, no? Ang Ginoo po gyud gatugyan pero gibadlong siyang Pablo okay, kay doon na higayon nga nasipyat pod personally si Pedro. Pero ug akong i-analyze gani katong sipyat ni Pedro dili ito sipyat nga kanabang sipyat gyud maayos tanan kay iya ra man gutong gidipinsahan tong pagbati sa mga Hudiyo. kay ibalo na siya nga pwede na makiguhugoy sa mga Hentil pero nakita niya tong mga Hudiyo nga nagtuo siya nga wa pa kay kasabot ba nga kanabang ipihig paghapon ng mga Hentil. Nagsugod naman siya pakighugoy-hugoy sa mga Hentil. Una-una ala na yung mga Hudiyo suko gani sila na karon kinakig-imigo na ko aning mga Hentil. Iya sang gibiyaan. So nang iyang reason ato nga para dili masuko tong mga Hudiyo nga wa pa kasabot ba sa tibuok sitwasyon. Pero para nako dili kay ito sipyat gyud ni Pedro. Murag pastoral concern rato ya. Pero mao may nasabot ni Pablo. Og na explainan po siguro siya basig mahupay ra pud ato siya, no? Kay ugbot na hunahon dili man to doctrinal ang sayop ni Pedro ato higayon na. Okay, pastoral. Kanabang strategy. Kay usahay god kung pananglit na kay amigo then napo kay laing amigo then nya kontra to silang duha. Usahay murag muli kay kag duol niya kay basig masuko tong imo sa ka amigo no? Kung magbuduol atong usan ka amigo nimo nga kontra silang duha. Bisa sa politika gali mahitabo po nang ingon ana, di ba? 2 minutos igsoon. Di ba? Kay naay usahay nga amigo nato ning politikuha then mahadlok ta mo duol kay amigo puto nimo tong kontra. So mo nang mupatunga ta ning duha kay puros man amigo mo dili lang ta muduol anang duha. Ako inana ra bagyo ko. Unang ako gyud posidan anak ko mga amigo na kong politiko gani. Di ko maghingalan gani, di ko mangampanya silang ngalan kay parang dili masakit ang duha. Kay puros man amigo na to. Unang di ko magisgot og ngalan sa politiko kinsa akong butuhan. Pero ginana ra gud. Then napay time 60 segundos. Okay, wa pa kay kuhuman sa Santo Niño. Ingon na niya lang, no?
Tungod kay ang Simbahang Katoliko Original Church, bisan unsang himuon ani nga mga kasaulugan kung tinuod tang mga anak mo follow kita. Because ay iyang authority, ang iyang idili og itugot sab sa langit. Mateo 18:18. Yan na lang, daghang salamat. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa ato ang igsoon. Nga usa ka CFD, Catholic Faith Defender, atong igsoon Silbert Dundoyano. Ug karon mga igsoon, lang sa atong pagpadayon ang hidenta sa atong igsoon Rivera. Igsoon na lang sa pagsugod sa atong programa, Dialogo sa Kamatuoran. Ato na ning ihatag sa atong igsoon nga usa ka Catholic Faith Defender. Atong igsoon Silbert Dundoyano alang sa iyang opening prayer. Silbert Dundoyano. Okay, sa mga gusto mag-participate sa ato ang programa. Okay, ato na ihatag sa atong igsoon Brad Silbert Dundoyano sa Catholic Faith Defender alang sa opening prayer. Espiritu Santo, Amen. Langito na mong amahan, niining laing higayon nga imong gitugot kanamo nga magahimo usab kami og mga dialogo sa pagtuo. Giyahi ang matag usa kanamo nga makabaton kami og unahuna nga maantigo mutahod sa matag grupo nga mopaambit diri nga lahi-lahi usab og mga pagtulunan. Importante nga bisan karon wala pa mi mag-usa apan maipakita gihapon namo among gugma sa matag usa nga anay pagtahuray mao nga giyahi gayud kami niini og unta mahimo kining epektibo nga tulumanon para nga ang tumong og tuyo niini makabot gayud nga ug madamlag makabot gyud namo ang kahiusahan nga imong gitinguha. Mga tao rami nga dunay mga kasaypanan mao nga pasayloa kami ug naningkamot kami nga mahimo gyud namo ang among rule isip mga tig paambit sa imong mga pagtulunan base sa among nakatunan sa among matag tagsa kasimbahan. Kini among gipangayo o gipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel sa langit sumala sa Catholic version o gusab sa among mahal nga inahan Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat no sa mahinugdanon o balaan nga pagampo sa ato ang igsoon Brad Silbert Dundoyano nga usa ka Catholic Faith Defender. Diin mo po'y mahimo nato nga permatibo sa ato ang tema karon nga panag-usahan. Pero sa dili pa, usbon ako Luzon, Visayas, Mindanao kutob sa mamaabot sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran. May hapon ninyo dihatanan. Ug usab sa atong admin niining maong ato ang network station. Diha ni Ma'am Genevieve Ilio. Ma'am, may hapon nimo dabang uban sa tibuok nimong pamilya. O sa kinatibukang staff nining maong network station no, nga wala na to mahinganli tanan diha ninyo maayong hapon. O usab diha sa akong mga kaigsuonan diha sa pinili nga nasod giluwas ug gipahuli. Labi na sa mga inahan sa pagtuo, Mother Lilia Agapay. Ma'am, maayong hapon nimo diha. O karon mga igsoon, ang atong topic karon nga panag-usahan mahitungod kini sa kasaulugan sa Pit Senior nga diin ang atong mahimong afirmatibo karon niini mao ato ang igsoon gikan sa Catholic Faith Defender ato ang igsoon Silbert Dundoyano. Pero sa dili pa nato ihatag sa Dialogo sa Kamatuoran. Okay, daghang salamat. Balik tayo sa itong programa, Dialogo sa Kamatuoran. O karma iso na lang sa itong pagpadayon, ato dahil ning ihatag. Pero sa dili pa dahil, no, atong pasalamatan ang mga nakijoin live sa ato ang programa, sa atong isoon Sister Siluna Arucha, Julak, sa atong isoon nga Julak, okay, watching, mayong hapon ninyo diha sis, Brad. Okay mga isoon, ato din ihatag sa ato ang isoon, nga usa ka Catholic Faith Defender, nga mayong nahimo na tong afirmatibo sa ato ang topic karon nga gipanag-usahan. Atong isoon Silbert Dundoyano. 10 minutos igsoon. Okay. Daghang kayong salamat no igsoon Jerry ang atong consistent gyud butan nga host ani nga program Dialogo sa Kamatuoran sa DXKD no.
tugutis ako sa pagyukbo pagtahod sa atong manager dire sa stasyon, si Manager Dennis Caray, okay, uban na sa tibuok youth staff sa DXKD, o ako usab nga pagyukbo pagtahod sa atong ang technician yun dire, no, nga engineer, okay, si Brother Ruel Bukayo, box Bukayo, dugay na gini. Salamat o sa mga viewers nato sa live streaming sa Dialogos Kamatuoran, no? Salamat kayo sa inyong suporta ani nga tulumanon. So, of course sa atong host, no, si Jerry. Salamat. O karon, no, atong hisgutan kining nakapanahon yun nga ilisgutanan kining mahitungod sa Santo Niño. O sa ulog namong mga Katoliko ang sinulog nga gisentro ang pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong nasayran, atong gitawag og Senior Santo Niño ang pagkabata ni Kristo. Anong gitawag og senior tungod kay si Kristo dili lang kay nahimong bata, no? Giila po ni nato gyud nga Dios, no? Sumala sa Isaias 9:6, o gitawag og amahan nga walay katapusan, no? Bisan bata pa siya, gitawag na siya amahan tungod sa iyang pagkalabaw, tungod sa iyang pagka-Dios, tungod sa iyang pagkaulo sa iglesia. So dili gyud nato i-separate o wag tangon ng titulong senior, no? Nya bisag bata pa tawagon yun natong senior kay dili basta-basta ning bataa. Now siguro mangutana ang wa pa kahibalo nga unsa may gibasihan sa Biblia ng atong debosyonan, no, matag January magyuna, no, kanang sinulog, no, sa may gibasihan anang Santo Niño. Okay, so alang sa wa pa kahibalo kanang Santo Niño mao na ang balaang Hesus, balaang bata nga si Hesus, na sa Lucas 1:35 kung wala ko masayop o hinumdum sa maong sitas nga ang maong balaang bata si Kristo ang gitumong ana. Sa translation lang nga Espanyol mo nang mugawas ng pulong Santo Niño. Kung ato nang i-translate hubaron mo na siya balaang bata o banal na bata. Sumaw na si Jesus. Pero ang pangutana gud ani ngano man nga ang Santo Niño sa Biblia buhi magyutong Kristo sa bata pa. Nya kanang Santo Niño sa Katoliko ribulto man, di man mulihok. Katong Santo Niño sa Biblia mulihok man to katong batang Jesus. Now ang atong tubagan na simple kayo, no? Parehas na sa pangutana nganong di man na mulihok ng imong picture. Ikaw raman nga tag-iya sa mong picture. Ingon ana, unsaon gud paglihok anang Santo Niño nga ribulto man na, representation man na, butang man na nga nagtumong o sa ini pa Tagalog pa nagpaalala o nagpahinumdum sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. So kung mangutana mo nga nganong di man na mulihok inyong Santo Niño, natural kay ribulto larawan raman. Siguro ang may nalang pangutana diha siguro nga dapat nato ipangutana nga pwede ba day himuag larawan ang pagkabata ni Kristo? So kung moingon po mo nga wala may instruction sa Biblia nga gisugo ta, tungod ba kay wala instruction nga litra por litra sabto na nga sayop o bawal. Kung mao ni atong pagtuong kung wala ta gisugo nga yung direct sa Dios nga maghimo mo ana, dayon di na lang nato nahimuon kay para nato sayop kay di mabasa nga gisugo ta. So wa man siguro yung nakatuma nato kay daghan man tang gipangbuhat ron nga wa tang sugua. Pero aning pag-ari-ari na to Greek no radyo, wa man tang sugua ni sa Biblia. Wa may usa ka apostol nagsugo na to ani kay sa panahon sa mga apostol pa man puy radyo. Di ba? So inana no, so dili maayo nga reasoning kung himuon nato bang basihan nga kumuwa ta sugua sabto ng sayop, no? Ato sang ani naon kung okay ra ba pud, di ra ba pud daotan. Now ang paghimo og larawan o ribulto dili man gyud na siya daotan kay mismo sa Biblia ang Dios gapahimo, no?
sige na nagibalik-balik ni sa kong mga kauban diri mga CFD, mga teksto sa Biblia nga ang Dios gapahimog ribulto. Di ko na lang nabalikon. Now, ang dautan lang kung maghimo tag larawan ribulto kung himo na tong Dios. I-idolize na to ba? Nga mahimo ng idolatry. Ang Katoliko siging akusahan nga idolatry kuno ang paggamit sa larawan. Ila pagaling kutluon ng Roma 1:23 nga ang Dios giilisag larawan, giilisag ribulto, no? Para sa atong explanation na tubag matawag na sa argumentation og kanang galing gitawag og strawman fallacy. Strawman fallacy. Unsa man ang strawman fallacy? Kana bang imong atakihon ng pagtulunan, no, sa imong kontra pananglit kung isipon ninyong kontra ninyo ning Katoliko o kung inyong sawayon ang Katoliko sa dili niya pagtulunan, strawman fallacy na, no? But moingon mo nga giilisan sa humala sa Katoliko ilang giilisan ang Dios o ribulto. Sumurabag ipalutaw ninyo nga ang Katoliko gatudlo nga kanang ribulto mao ay Dios. Kay giilisan man ang Dios og ribulto. Na kay dili man na pagtulon ang Katoliko. Wa gyud pagtulon ang Katoliko nga gaisip sa ribulto ingon nga Dios. Para mo pasar ang inyong hunahuna nga giilisan gyud sa Katoliko og ribulto ang Dios. Walay pagtulunan ng Katoliko ana kay mulutaw nga dili day Trinity ang Dios Katoliko kay apil day na ribulto, no? So kung ang Dios sa Katoliko usa pero tulura ang persona Amahan ug Anak kay Espiritu Santo, so way labot ng ribulto. So ayaw ninyo ihiwi ang gitudlo sa Katoliko, no? Unsa may hinungdan nga naghimo og ribulto, dili aron himuong Dios sumala sa pagtuong Katoliko. Gihimo lang ning pagpahinumdom. Okay, kung makakita tag ribulto sa pagkabata ni Jesus, mahinumdom din ta siyang pagkabata. Sa mga makakita tag si Kristo nga larawan o ribulto nga nagdupar sa krus katong gilansang sa krus, makahinumdom din ta siyang kamatayon sa krus nga nagsimbolo sa dakong gugma niya nato pinagi siyang kamatayon sa maong krus. Sumo na ipagtulon ang Katoliko nga ang santo ninyo nga ribulto nga Katoliko handumana na o simbolo na o representation na sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Siguro mo ingon lang siguro mo nga wala man na panahon sa mga apostol. Granting, no? I admit nga wala pa na panahon sa mga early Christian kay uwahin naman na nga development. Now, bisan pag awahin na nga ga-develop sa ngalan sa pagtulunan sa panaghiusa, we have to abide it. We have to be united with it. Sa rason nga usa ta kasimbahan ang itukod ni Kristo. Dayon dili ta exempted sa unsa may mahimong tradisyon aning simbahana. Nganuman nasa ikaduhang Tesalonica 2:15 unsay giingon ni Apostol Pablo, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinagi sa wali nga binaba og sa sulat. Siguro moingon mo, awa man ay apil sa tradisyon sa mga apostol ng sinulog o kanang inyong Santo Niño nga pista-pista. Tinuod, kay wala pa na sa ilang panahon. Pero kuhaon na to ang ideya nga nasulti na ni San Pablo by the authority sa nila. Na sila'y authority musturya na. Kay sa ilang panahon, naapod sila yung mga tradisyon. Pero tradisyon nga Kristohanon. Pero ang tradisyon, pwede na mo uswag tungod sa authority. Kay gitagaan man ang gahom og iglesia og binding and loosing authority sa Mateo 18:18 ang inyong idili idili sa langit ang inyong itugot. Kung unsay gahom sa mga apostol, mao po nay gahom sa ilang mga successor. Pareha sa presidente, kung kinsay presidente karon ug unsay iyang gahom, unsay iyang authority, mao po nay authority sa mosunod niyang presidente. Di ba? So, kanang katungdanan for example ni Peter as a holder of the keys. Na sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli. So, history will show us. Kinsa may nakapulian ang katungdanan sa pagka-holder of the keys nga kung tanaw nato na sa tradisyon sa mga Hudyo kanang holder of the keys, second in command to the king na ang king sa kinghirian si Kristo. Ang iyang second in command katong gitugyanan sa Yahweh na sa Mateo 16:19-18 si Pedro. So siya ang silbing prime minister, second in command to the king. Muna gitawag og vicar of Christ. So, mao na nga naa ang authority aning grupuha nga naay Vicar of Christ. Unsa man grupuha nga naay Vicar of Christ? Representative ni Jesus Christ, no?
Kay gipasabot man na sa Juan 21:15-17 sa diyang giingnan ni Kristo si Pedro, katong taliabot na siyang mosa ka sa langit ba? Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Timan ang karnero ni Kristo dili kay pang Pilipinas lang, di kay pang Amerika lang, no? Nga kanabang geographical or part. Ang karnero ni Kristo, mga sakop ni Kristo universal. So, kang kinsa man ang pagkapastor nga iyang gipasabot, iyang gitahas ni Pedro, ang kang Kristo na, kay si Kristo ang universal pastor. Pero nganong iyang gitahas ni Pedro? That means, sakto ang Katoliko nga, nagpasabot na, nagpahiwatig na, nga si Pedro mao universal pastor sa dihang isa ka na si Kristo sa langit. 2 minutos, Igsoon. Katoliko may katudloan na. Katoliko. So, by this position, kay klaro man nga ang Pope successor of St. Peter, no? Sumala sa history. So ug unsay mga tradisyon ani kinahanglan mo abay ta sa doktrina para sa mag-usa ta. Kay kung maghimo taglaing pong tradisyon, maghimo taglaing grupo, divided na ang group. Di ba unsay giingon sa 1 Juan 2:18-19? Nga ang mubiya sa original group isipon nga dili tinuod sakop, kay ang tinuod sakop magpabili na sa kasakit ug sa kalipay. Bisag unsay problema nga maabot ani ma-encounter aning simbahan na kay tinuod man kinahanglan magkighiusa gyapon ta. Bisan unsa ka lisod. Bisag unsay mga problema magtabangay ta in the name of love, magtabangay dili kay mag-ijahay. Di ba? May nimo na nga nalipay ka dito kay naghimo kag imong kaugalingong grupo, nalipay lagi mo pero wala ninyo tabangi ang grupo nga original nga mao dapat ayuhon nato kay original. Ano maghimo pa man taglaing grupo? Para tumanon lang nato nang giingon sa Biblia nga panagbahin-bahin. Unsay giingon sa Ginoo, amahan mausaon ta sila mayon nga ikaw ug ako usa. Sumo nang ako umbot na hunaon sa tawhanon lang nga pagtan-aw, kung gusto ko kanang nindot yung kaing grupo, amubi ako sa Katoliko, umday maghimo ko ako. Kanang ganahan gyud ko. Oh, pero ako man ang grupo. Dili man na kang Kristo. So diri gyud ko kang Kristo, bahala nagka-guideline no? Ano man? Nagka-guideline ni kay nadili man ta mga perfect good. Yun magtabangay ta nga himuon natong nindot ning simbahana. Kay mo man ni original, di kay magama-gama taglain. Kay og magama-gama ta og lain, ma-divided gyud ta ana. No? So mao na ang baruganan nato no kanang 60 segundos, Igsoon. kanang pitch senior nato later development na. Pero kinahanglan moagree ta na because of authority sa Roman Catholic Church nga gikan sa mga apostol by way of apostolic succession. Pero kung naay grupo nga maka-counter ani nga dili di Roman Catholic Church ang tinuod nga group nga nasumpay sa mga apostol, ang mubalhin ko ninyo. Ug sa inyong tradisyon na dito po kumuapil. Pero kay nakita mo guna ko sa history, Roman Catholic Church, ang original church nga nasumpay sa mga apostol, so bisag sa tradisyon ani mo tuo ko, makikiusa ko in the name of unity. Dili ko anang ija-ija kay dili malipay ang Ginoo ng ija-ija. Daghang salamat, mayong hapon sa tanan. Okay, daghang salamat no sa unang pahayag sa ato ang Igsoon nga may nahimo natong afirmatibo sa ato ang topic nga gipanag-usahan karon. Okay, nalang ko'y gamay pahinumdum no nga mahitungod sa gisgutan sa atong Igsoon ganiha, mahitungod sa strawman fallacy. Katong yang gisgutan mga Igsoon, usa to siya sa mga kuan bitaw ka mga fallacious argument nga dili siya valid for reasoning. Yes. Oo, dili siya valid for reasoning. Mahitabo kasagaran sa mga debate. Mga debate. Kini nagbuot pasabot ani kung magisgutan logical fallacy, nagbuot pasabot ani nga usa ka sayop nga mga pagpangatarungan are deceptive or false arguments that may seem stronger than the actually are due to psychological persuasion o pag-usab sa Brother Jerry, kay imo man ang gisgutan tuguti ko gamay nga mosalmot pud ana imong point no. Okay. Kay ang debate gud unta no sa dialogue, ang imong trabaho nga gub-on nimo ang argument sa imong kontra ug unsa iyang teaching. So karon kung ang imong buhaton maghimo kag teaching nga imong ipatuo sa mga listener nga mao ni teaching sa imong kontra, then imo ra pong birahan dili na debate. Okay. O kano man kay ang dapat gub-on nimo kanang pagtulunan gyud sa imong kontra. Kay kung maghimo kag pagtulunan nga dili mo pagtulunan sa imong kontra para lang makabira ka, mo na siya strawman fallacy. Mo na yung mga technique sa debating dili makabantay ana kuyaw. Okay. Mana nga kuan na to sa atong mga kuano nga ura og pabor tingali kung makatuon po ta ani mga ingon ani klasya sa kuano kay di ra man gud ni usah ka kuan kanang usa ka mga sayop nga basihan no daghan ubay-ubay ni siya tingali naabot ni og mga sa ako lang na kuan ani 16 siya ka bukter mga logical fallacious ubay-ubay gyud. Okay mga Igsoon no. Alang sa atong pagpadayon mga Igsoon, anhi dayon ta sa pangutana.
Kinsay naay mga pangutana mahitungod sa topic nga gisgutan karon sa ato ang igsoon. Nabay mga pangutana diha? Tingali, wala tingali kay na. Okay. Sa ato ang igsoon. Padiyo ko ko gamit tingalan mo. Pasensya na nalimot ko. Okay. Pasensya na, medyo atong nalimtan ang ngalan ni Kuan Pastor Emmanuel Cabigon. Okay. Ano na ta sa iyang pangutana? Usbon ako no nga sa pangutana nato, focus lang ta sa tema nga gisgutan sa atong igsoon. At the same time kanang mga dili essential nga mga mga argumento, dili kinahanglan na mahitungod sa pagpangatarungan, ato lang i-set aside para makafocus gyud ta o usap pod kanang gitaw na to ad hominem o personal nga mga pagpaatake o pag-insulto sa ato ang mo inhim na atong afirmatibo, ato lang i-distansya gamay sa atong ba. Okay mga igsoon, usa ka minuto nga pangutana, usa ka minuto nga tubag mga igsoon. Okay? Tulong ka pangutana. So, daghan kayong salamat no. Ako si Brother Emmanuel Magno Cabigon the First. Ang ako lang pangutana igsoon para sa ato ang topiko karon. Ngano man nga January man gyud gina-celebrate ang Pit Senior. Okay. Ang imong pangutana, dili ko ka objectively answer because dili kay ko basta mga history na gani. Dili kay ko ana no. Ang ako lang diha lang ko sa mga kanang apologetics about why we celebrate it nga dili against sa teaching sa Ginoo base sa Biblia. Okay, kung historical na about sa history ana, I'm not knowledgeable about it. Siguro kung nakoy kauban na nga knowledgeable yun anang historical roots anang pag-celebrate ana, sila akong ihatag na nila. Sige, nagtunan ta sa ikaduhang pangutana kay para di tama. Kanang sumala man gud sa Biblia ang sa Isaiah chapter 9 verse 6 no. Ang bata natawo siya aron siya to govern. So nindot ka itong imuhang paghatag og salutation ba no, paghatag og pagpatagad nga kinahanglan nga ang bata i-worship no, kay dali nasulat man nga he is going to be worship. Yes. So ang ako ang pangutana is ang pangalawa na akong pangutana mao ni siya kay worthy man siya o worship ngano man nga naa may ubang mga grupo gawas sa Katoliko nga nag-worship sila pero dili according dito ba sa way of tradition no, kay giingon man nimo ganiha nga dunay rules of tradition no. So sa biblical scriptures ang doon na may 7 ka piyesta ang Israelita no, pero sa Roman Catholic na ay daghan kayong piyesta. So in accordance dito nga ang akong pangutana is ngano nag-allow sila og daghan kayo nga piyesta nga usahay malipong taba kay kay very good question. Tungod sa kadaghan lain ang Abril, lain ang Mayo, lain ang Enero no. So very good question. Can I start answering? Okay. Kisumala sa kutlo na ko ang Jeremias 31, 31, 32. Agi ni siya sa managlahi nga kasabutan no. Ang Jeremias 31, 31, 32 nag-ingon diha nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So ato na ding masabot nga unsa man kay mga kasabutan sa daan, apila ng mga pista ug unsay sa ulogon nila. Now, kung modretso ta sa suwat ni Apostol Pablo, kadtong mga kasabutan sa daan, dunay gipang wala ato kay daan man to. No. So mao na nga kabantay mo ang Katoliko, wala na tong mga Jewish feast. Okay, gitapos to ni Kristo sa cross. Meaning sa New Covenant, dili na ta obligado ang mga Kristiyano. So maghimo na pong laing ceremonial observances. Ya doon na tayo premise na nga bersikulo nga gawion ang Hebrehanon City 12. Ang Hebrehanon City 12 gaingon, kung ilisan na ang kaparian, ilisan sa bang balaod. Now, unsa mang balaod gi pasabot diha moral adili nang moral kay prasan nang ayaw pangawat, ayaw pangabit, o ayaw panapaw, moral man na dili na angay usbo na to. Ang gipasabot anang kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod, mahitungod na sa mga balaod seremonyal. Sama na mga pista, no.
So mao na ilisa na ang moilis ana ang mga bag-o pong authority, ang mga bag-ong pari sumala sa tinuod gyud nga simbahan. So mao na nga ang mga bag-ong pari ron nga among gituhuan na sa Roman Catholic Church naghimog mga bag-ong pista. Nga kasagaran nagpahinungod jud sa kabalaan sama ng mga santos. Pero karon nga pista ni Senyor Santo Niño, kabalaan gyapon na ni Kristo ang gitumbo kana. Nagsintro lang sa iyang pagkabata. Sumo na ang rason ngano nga ang mga pista sa Katoliko nagkadaghan kay wala gibawalan ang mga new set of authorities sa paghimo og mga bag-ong mga ceremonial observances. Agian ang authority niya nga binding and loosing ang inyong idili syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Mateo 18:18. Okay. Salamat. So daghan kayong salamat, no? O ang katapusan akong pangutana is katumanggong pag-abot sa magay o katubang mga wise men, no? Nga gikan man to sila sa silangan para niadto lang jud sa Jerusalem aron simbahon tong bata. So nakita nato nga ang attitude, no, is they go to the bilin o niadto sila didto sa pasungan. Gitong buhi gyud nga buhi gyud nga Kristo and they worship the child. Yes. No, so ilang gisimba ang bata. Dili si Mama Mary ang gisimba o dili si Joseph, kundi gi-state gyud nga ang bata mismo ang gisimba. So ang akong pangutana nga sa karon nga mga sistema pwede ko mo kuan atong imong gamay kay murag Yes, sir. question Yes, man sir. gud to. Ito ba ingog dili si Mary ang gisimba. Now lahi po na nga issue, no? Atong higayon na siyempre dito ni Jesus Christ nakatutok. Ang pagtahod po namo veneration namo ni Mary lain po na siya nga Yes. kuan. So Dili na kato siya nga case. ang connotation ba katubang tumong og Okay, tinguha. parehas nang giingon po sa laing teksto nga honor your father and mother. Yes. Yeah, we believe Mary is our spiritual mother. That's why Yeah. we respect. Walang problema dito kay dili man ta nag-focus dito sa pangutana ngano nga dili Yeah, si Mary. Ni Kundi ilihak man ko kay ang imo akong mang pangutana gilakpitan. is nganong si Jesus gyud, no, nga bata nga maupay pag kaanak, no, gi worship atong mga magay. Yes. So kung ato siyang tagaan og pagtagad nga dunay katungod ang Roman Catholic to declare na isimbahon ang bata. Yes. So, pero we have to distinguish, no, put a distinction nga unsa ng worship. Ang gi-worship yun sa Catholic sa kung maghimo miana katong buhi nga Jesus Christ. Then kanang among pag gamit og mga larawan, veneration na sa images, Okay. which is among gipakita na expression namo sa pagtahod ana mga butanga kay ang gitumong ana kadto mang yung buhing Jesus. So inana no atong i-distinguish sa kay basig masaypan sa uban bang hasta ag ribulto ag larawan gi worship pud ingon nga Dios nga mahimo ng idolatry, which is dili na Catholic teaching. So when referring to the ribulto, the larawan, veneration na. So, pero kung mo venerate nila ang labing nasimba diha katong tagiana ang gitumong ana si Jesus Christ. Pero saan kung nagbuhat kag maayo sa imong isig ka tao, kinsa may labing mahimaya ana ang Dios, di ba? Yes. So inana, so we venerate the images sa mga balaan sama ng pagkabata ni Jesus Christ, nagtuumi nga malipay ang Ginoo ana. Basta di lang i-idolize tong larawan. Okay, salamat kayo o Yes. maura to. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang igsoon Pastor Emmanuel Cabigon. May mga question dyan. Atong igsoon Emmanuel Cabigon gikan sa Assembly of Yah. Okay mga igsoon, alang sa itong pagpadayon nun ay pangutana sa ato ang mga active viewer sa ato ang programa karon through Facebook. From Julak, Brother Adunduyano, nganong ang simbahang Katoliko daghan mang larawan o ribulto sulod sa simbahan. Dayon ginayukbuan man sa mga kaigsuunan nga mga Katoliko. Sure ka mo nga maunay dagway sa Ginoo? Matod ni Kristo dili mo muyukbo sa larawan. Tagsa lang. Okay. Asa may imong kuano na Katong una. Katong una. Okay. Usbo na to kining una. Okay, simbahan Brother Dunduyan, ngano nga ang simbahang Katoliko daghan mang larawan o ribulto sulod sa ilang simbahan. Okay. Okay. Ang atong gibasihan ana dili man gud daotan ang paghimo og
larawan o ribulto isip simbolo sa presensya sa Dios o representation. Example ana sa Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Dios gihulagway nga doon na mga larawan, no? Larawan si Keruben o ribulto si Keruben o anghel. Di nagiklaro pagali nga doon ay naong tao gyud. So ang Katoliko nga simbahan mo pattern gyud gani anang gihulagway nga templo sa Biblia. Nga kung moingon ta nga unsa may biblical gyud nga simbahan, mabiblical kay ang Katoliko kay sumala sa paghulagway sa Ezekiel 41, 15, 17 na mga larawan ng simbahan o templo. Diha. So, then ang mahitungod po daning sige sumpay. Sige, bro. Ginayukbuan sa mga kaigsuunan nga mga Katoliko. Okay, kining pagyukbo pod ato ning i-distinguish gapon kay kung yukbuan nato ang ribulto ingon nga Dios idolatry na sala na sa unang sugo ayaw pagbaton og laing Dios. Ang Katoliko wala magtudlo nga magbuhat og ribulto aron lodhan ingon nga Dios. Wala magtudlo ana. Kung moingon mo nga mo na gitudlos Katoliko usa na sa example atong gi policy Stroman policy. Kay wala man gatudlo ang Katoliko ana. Ang pagtulunan sa Katoliko kung maghimog ribulto isip representation rang o simbolo sa gahom sa Dios. For example katong bitin nga tumbaga nga ribultos bitin nga gipahimo sa Dios ni Moises. Okay. Unsa may purpose ato? Kung atong sabton gihimo tong simbolo sa gahom sa Dios kay liliman ka mutan-aw lang atong ribultos bitin imbis mamatay kay napaakag halas mabuhi inoon. So katong ribultos bitin nagsimbolo to sa gahom sa Dios. Kay inigtutok imbis mamatay tong napaakan maayo mahinoon. So dili day dawta ang paghimog ribulto isip simbolo sa gahom sa Dios o instrumento sa gahom sa Dios. Pras mo na, kanang inyong akusahan ng Katoliko na mga milagro pinagig larawan, dili taw ng larawan may milagro. Oy, kung na may tinuod nga milagro ana, ang Dios ga milagro pinaagi ras butang. Nahimong latayanan sa gahom sa Dios. Parehas atong larawan sa bitin, nahimong larawan sa nahimong latayanan sa gahom sa Dios. Ingon na, no? Okay. Dili na to hiwion ang pagtulo ng Katoliko. Then ana pa ni pagluhod. Okay, ano ka susunod? Pagluhod. Sure ka mo nga maunay dagway sa Ginoo? Sa mga gihimo kuno. Kuan kining mahitungod pod sa dagway. Oo. Kinahanglan tag mag-examination na no. Ato lang ning ito tubagon sa duha no. Kung dili manggali exact gyud, dili pod siguro daotan nga ato lang sabton ingon nga representation. Kay dili man pod supak ang Ginoo og representation. Sample, katong paghimo og gisugo si Moises sa paghimo larawan si Keruben. Wala ba mag-ingon ang Ginoo dito nga kinahanglan sakto gyud na inyong dagway ha? Gi-instructan lang gyud sa Dios si Moises nga maghimo kag larawan sa bitin. Pero wala siya moingon nga kinahanglan sakto gyud ang dagway ha? So kung dili istrikto ang Ginoo sa tupa dili siya supak nga isip representation lang. Okay. Now so kung matunong man nagmuo ng dagwaya o dili, now I don't think so nga masuko ang Dios kay depende po na sa reason kung wala po dai gyud ta nakaklaro kay wala ta didto di unsa po na to pagkatunong. Ang pangutana masuko ba ang Dios kung dili gyud exact. Now ipangutana to niya. Kay wala ang pugo kabasa sa Biblia nga nag-ingon siya nga kung dili na matunong nang mahiwi nagdrawing ninyo di na matunong masuko na ko. Wala ang puti mabasa na sa Biblia, di ba? Basta dili daw ta na paghimo og representation o simbolo. Liman ka nga ang Diyos gapahimo galig larawan sa bitin ha? Ribulto. Kana pang tao nga nasipyat lang ta kay wa kay matunong atong drawing. Nasuko na hinuon siya ana. Oh. Okay. Iya galing sugo tong maghimog ribulto sa bitin kana nang tao nga masuko na tang nahiwi lang pag drawing walang mo exact. Oh, kay depende man po sa limitasyon sa tao, no? Okay. We admit nga di gyud ta kasiguradong na eksakto ba gyud ang nao nga pangutanag masuko bang Ginoo na. Oh. Okay, ani tas katapusan nga kuan, mao ra manggihapon ni sila. Murag atong pagyukbo, murag wa kay nako to ma-explain. Kadong sa permero. Oh? Ito na lang ikuan basahon. Oh. Sa katapusan. Dili ka magbaton og laing mga Dios sa atubangan ko. Dili ka magbuhat alang kanimo og linilok nga larawan. Ni sa bisan unsa nga dagway, sa bisan unsa nga butang, nga ato sa ibabaw sa langit ug sa yuta kung ilalom sa yuta, kung sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios nga mao ang Dios nga abughuan
nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak og sa ibabaw sa ikatulo ug sa ikaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako Okay. Bago na to. og nagapakita Okay. ako. Gibasa yun ng Exodo 20, no? Disir ko mo, tubag ana, no? Ako kang ingnon, murag babae ning nangutana, no? Okay, ako kang ingnon, sister, no, nga, parehas ta sa una, no? Ako hapit ko mubiyas katoliko sa una, no? Sa dihang wa pa ko kahibalo sa mga tubag, mga katinawan. Pero sa dihang nakasabot nako, mo nang wa ko mubiya og mo ni ang akong ipaambit ninyo ron nga kining mahitungod sa pagyukbo atong sayron sa ug unsa nga klase sa pagyukbo. Kung ang mga Katoliko gayukbo atubangan sa rebulto, nga ang mga Katoliko gahuna-huna tungod kay mao na Dios ng rebulto, sala na. Idolatry na kay maigo na sa Exodo 20 bersikulo 3. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Oh. Pero kung maghimog larawan, isip lang lagi representation, isip simbolo, wala na idili sa Dios. Tigani katong rebultos bitin ang Dios may gipahimo. No? Nasa Numeros 21:4 hangtod sa 9 ang Dios may gasugo ni Moises nga maghimog rebultos bitin. Pero asa man nasuko ang Dios? Sa dihang gipaka-Dios nas mga tao. Di ba? Oh, nasa 2 Hari 18:4 ilang gihinganlan pagyud og ngalan sa Dios ni Hustan. Di nasuko ang Dios kay ilang gipaka-Dios ang larawan sa bitin. Pero remember, kinsay gipahimo? Ang Dios. Wala masuko ang Dios sa paghimo kay iya tong sugo. Asa na suko ang Dios, dayon gipaguba sa dihang gisayop nila gamit, sa dihang ilang gi-idolize na gihinganlan nila ngalan sa usa ka Dios. So kung ihimoo na tong Dios ang maong butang, nakasala na ta. Ang Katoliko wa gyud magtudlo nga kung muluhod at tubangan sa rebulto, isipon ang rebulto nga mao'y Dios. Ang gitudlos Katoliko nga muluhod at tubangan sa rebulto, nagtahod ang mga Katoliko sa tag-iyaan ng rebulto. 20 segundos igsoon. Og nakoy tekstos Bibliang example ana nga basta di lang ipaka-Dios ang rebulto, bisag mag-atubang ka pwede. Si Ezekias, gaampo sa Dios, pero gipasabot nga gaatubag larawan sa kirubin o anghel. Nasa Isaias 37, tudling 14 hangtod 16, nga si Ezekias nagampo sa Dios, pero gipasabot niya nga nagatubang siya kirubin o anghel. Oh, kay ang presensya sa Dios naa man gud sa mga balaang butang. Nasa Exodo 25:17-22 nga ang presensya sa Dios naa dito taliwala sa mga kirubin katong rebulto. So mao to nga nagatubang si Ezekias pagampo sa Dios sa katong kirubin nga anghel, kay ang presensya sa Dios naa didto. So nagsimbolo sa presensya sa Dios ang maong mga butang sa mas larawan. Ug mao na pagtulong ng Katoliko. Daghang salamat. Okay, daghang salamat no sa partisipasyon sa nangutana karon sa ato ang programa. Partisipasyon sa nangutana nato no. At the same time sa tubag pod sa ato ang ison nga may nahim nato afirmatibo. Sa lipat ang padayon, ato na ta sa pikas dawag alang sa pahinumdom ang atong oras alas 4:07 sa hapon. That time check. Dialogo sa kamaturan. Okay, daghang salamat no. Balik ta sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran. O karon mga igsoon alang sa atong pagpadayon, anhi dayon ta sa ato ang padayon. Pero sa dili pa ato nang pasalamatan ang mga naki-join live sa atong programa, naki-view sa ato ang programa karon yung Dialogo sa Kamatuoran. Okay, sa ato ang igsoon view agapay watching from San Jose del Monte, Bulacan. Mayong hapon ninyo diha tanante diha sa Del Monte, Bulacan. Okay, uban sa ato mga kaubanan diha sa Bulacan, usab sa ato ang igsoon. Okay. Sa atong pagpadayon ato din ihata sa atong igsoon sa pinili nga nasod Gilosipel atong igsoon Brad Douglas Mugawaron sa alang sayang 6 minutos nga pahayag. Okay. Okay, daghang kay salamat kanatong tanan. Wailangan kay muburang oras. Unang punto, mapasalamaton tagdako sa ni-affirm karon Brother Silbert Adriatico Dondonea no, ingon nga nagrepresentar karon sa simbahang Katoliko ning iyang gi-affirm karon mahitungod dinhi nga pit celebration sa pit senior. Unya dito ta mo relate o engage sa iyang mga reasoning ug mga ebidensya mga higala. Una, nakahisgot siya mahitungod ining paggama og larawan sa atong Ginoo. In fairness lang may higala, kaming mga pinili, dili yun po niingon nga judgmental kayo. Nga, was nga ang Diyos,
nga katog yung lehitimong Dios, gaman siya glarawan og rebulto, wa na magbuot pasabot nga ang nagama Dios na dayon na. Hilabi na kung ang gisimba is kadtong Dios, dayon ang gigaman og larawan og rebulto agkatog yung lehitimong Dios. Like for example, magsumayala sa simple analogy, ang atong national hero si Dr. Jose Rizal gigaman og larawan. Wan na magbut pasabot nga kita mga Pilipino, Dios na dayon. Kaya na may larawan si Jose Rizal nationwide. Wan na magbut pasabot. Kaya nga man nato gisimba ang rebulto ni Dr. Jose Rizal. Pero ang nakalindot lang yun ni Dr. Jose Rizal kay ang nagama is litim mo yun nga dagway ni Dr. Jose Rizal. Mao na nga sa nangutan na ganina sa nagkupot sa account nga Julak, diretso na kon lidto, punto kayo ang iyang pangutana nga gikinahanglan tubagunis sa tibok Persa sa simbahang Katoliko. Ay ninyo pasag dahil lang si Brad Silbert. Ngano man, matud pa sa mao nga nagkupot sa account, sure ba kaha mo nga kanang gihimuan ninyo glarawan og rebulto mao gyud na ag Dios nga nagpakatao? Kay kung dili mo sure, magsunmigala, usa may tawag ninyo anang gapatuo mo sa kabutan nga dili galit dahil mo pud mo sure. Dili mo sure nga kanang mo day pinakahitsura sa Ginoo. Gapatuo lang mo sa kabutan nga bisan ka mo mismo. Walay siguro nga di ay mao siya. Magsunmigala. Kay once nga ang usa ka larawan og rebulto nga gamon magsumhigala, dili gali na pinakahusto nga dagway sa gigam-an nimo larawan, usa may tawag ana. Laing larawan sa imong gilarawanan o maura gihapon. Lain na kanya naman. Ang larawan og rebulto nga imong gigama dili man ag pinakadagway sa imong giingon nga imong gilarawanan. Subot pasabot magsunmigala, pag dili na galit na may pinaka dagway sa imong buot o gipatuo nga gilarawanan, dili na siya ag Dios. Matinud anday mong simbahang Katoliko sa atake sa ubang mga simbahan nga gasimba mo Dios. Kaya naman, ang inyong larawan og rebulto, dili man day mo makasiguro nga kana gyud day may pinakadagway sa bata sa Ginoo sa diha nga nagpakatao sa ug hangtod nga nagdako na siya. Importante man nagsunmigala nga di unsa ninyo o unsay inyong ebidensya do na may mga photos, mga linilok nga rulawan from ancient time nagsunmigala during the birth of the Son of God around 1st century. Ipakita niyo na sa mga kaya mo'y pinakaligong ebidensya para makatuon mi nga mao gyud na ang dagway sa bata, mao gyud na ang dagway sa Dios. Kaya naman nagsunmigala, kay kung dili na mo'y pinakadagway sa Diyos, lain na ng dagway. Pag lain na ng dagway, tawag na nag-Diyos, kaya di naman agdagway sa Diyos. Yun dahil si Brad Silbert nagsunmigala, nga dili po siguro sayop, nga pag magama og larawan, isipon na dahil nga dautan, pag dili yun pinakahusto nga dagway sa Diyos. Kaya wala man pugkoy nabasa sa Biblia nga sayop o dautan sa diha nga ang paggama og larawan og rebulto dili gyud may pinakahusto nga dagway sa Ginoo. Natural. Wala gyud tay mabasa diha. Kaya nga naman, wag gali siya masugo. Wag gali magsugo ang Ginoong Kristo nga gama sa larawan og rebulto sa mga tinunan. Natural nga wag gyud tay mabasa diha. Pero arita sa laing punto, dautan ba paglain na nga dagway sa Dios ang atong gamon unya dili na mao ang hitsura sa Dios? Magsunmigala, dautan kaya naman. Suko gali siya, Exodo 24:5, nabubho gali siya. Tagaan natong simple analogy. Kitang tanan do na tay amahan ug ginahan. Karon, ang atong amahan maabot man gyud ang katapusan. Ang atong inahan pinangga ta. Karon, ang atong inahan nagpatuo, nagama siya picture. Nasa mga picture imahe. Mga anak, mao ni dagway sa inyong amahan. Unya kay karon ang original nga amahan ang original nga amahan baga magkilay.
karon ang gipakita karon sa inahan nga gipatuon niyang amahan. Nipis na magkilay ang pangutana, mao pa magyapon tong original nga amahana? Dili na. Karon, ikaw nga amahan, gipaila sa imong inaha, gipaila sa imong asawa nga ikaw mo'y amahan sa imong mga anak. Usa may ang batiyon nga dili man dili man dayto nimo dagway. Ha? Malipay ka dili magsunmigala. Paglantaw nimo uy. Ag-iya mo ning ex. Malipay ka dili ingana ang Dios magsunmigala. 60 segundos. Mao nang mga bubo siya. Kay dili man magsunmigala. Ha? Masuko siya magsunmigala. Dili siya malipay. Mao na nga dili gyud ta pagam-on og larawan og ribulto nga dili ta sure nga kana day mo'y dagway sa Dios. Kaya nga naman isipon na nga Dios. Unya mo lagi napaon ta mga ebidensya gi-search nato sa Google magsunmigala karon sa himog sa kamera. At tangilan niyo na yung danyo magsunmigala dito hindi ako na ipadagdiscuss sa RM Index di Repolog City matagang tagpanahon para matinawan tang tanan magsunmigala. Kaya nga naman di sublion ako kami dili gyud ni yung judgmental ang amo lagi gipiho ng mga ebidensya usa ka tinuod. Okay. Kay di man na mo pasa sa korte labi na sa Ginoo og dili tinuod naghapon atong tanan. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa ato ang igsoon Brother Douglas Mugawa Rutsa sa pinili nga nasod. Alang sa itong papayan, ato din ihata sa atong igsoon, may nahimo atong afirmatibo karon sa atong tema nga pinag-usahan. Alang sa iyang summary, Brother Silbert Dondoyano. 10 minutos igsoon. 10 minutos. Nakakita ko og monument ni Dr. Jose Rizal dito sa usa ka eskwelahan sama sa Upper Dicayas. Og naay nagkomento nga, uy, lahi man ay ang monumento, dili man parehas atong monumento dito nga nakita namo sa lain pong lugar. Ang pangutana tungod bang kay dili magparehas ang expertise sa artist. Sabto na nga ang kadtong monument ni Dr. Jose Rizal dito sa Upper Dicayas kay lahi man pud gyud ang tibuok ba og imong ikumpara sa lain pong dapit ang ilang Dr. Jose Rizal. Sabto na ba nga dili gyud si Dr. Jose Rizal ang gitumong ato nga monument? Dili siguro nato kuhaan o kana bang moral analysis ba ang Diyos kay kini depende sa usa ka sitwasyon. Kung kahibalo ka sa exact yun nga dagway, unya artist ka nga, maantigog ka nga, muawat nga, matunong yun, bulahan ka. Pero kung ikaw ang Diyos, kung ang tao na ning kamot sa pag-draw, kay naapod si pattern, o tungod kay ang iyang expertise, dili gyud sama kahana sa uban nga expert. Muing ingnon ba ka sa Diyos nga di kumudawat anang imong gidrawing, o imong gihimo, tungod kay kulang lang kas kahibalo. Nga dili kay ka hanas nga artist? I don't think so nga ang Diyos ingon niya na. Kay ang Diyos maglantaw sa atong abilidad, no? Ang tao dili parehas og abilidad, no? Kung ikaw pananglit sa pares na kuno sa eskwelahan, tungod ba kay ang mga estudyante dili parehas og abilidad na ay bright na ay medyo dili kayo bright, ingnon sa wayon tong usa nga naningkamot ra ba pod, no? Pero diha ra gyud sa taman iyang sawayon tong usa nga kulang ang iyang ka-bright tungod kay dili siya parehas sa atong bright kayo. No, dili ingon ana ang Dios, no? Pero nalipay ko sa ni-argue ganina nga di siya supak sa paghimog larawan. Ang iya lang nga kinahanglan sakto gyud, exact gyud. Pero magpresa ng monument ni Felix Manalo sa ilang sentral. Kung mangita taog ka ng artist pod mutanaw ba din mutanaw sa hulagway ni Felix Manalo, sigurado ka tang 100% gyud nga nakopya gyud ang hulagway ni Felix Manalo. O kanang atong mga monument ni Rizal og sa uban pa, so I don't think so, no. Nagpasalamat lang ko nga dili na siya supak nga maghimog larawan, no. Ang ato lang diring ipaklaro nga sa Biblia dili gyud supak ang Dios sa paghimog larawan basta dili lang himo ang Dios. Ug ang Katoliko, wa gyud magtudlo nga kanang larawan Dios. Ang pagtulon ang Katoliko, simbolo, representation. Parehas atong nagpahimo ang Dios og larawan sa bitin nga tumbaga. Na batoy pattern nga giawatan nga nagingon dito nga, oy pagbantay ani Moises, inanglan ingon ani gyud ang itsura. Kung dili gali matunong, masuko na ko nimo. Nagingon ana ba ang Dios? Right after pagbuhat ni Moises,
Wa gyud mag-ingon ng Ginoo nga taysa murag dili man ko ganahan ng imong gihimo. Oh, kay medyo akong gusto tambok-tambok dili nang niwang. Nagingon na ba ang Dios? Ang importante nga nakahimo gid siya. Whether mayo ba to tan-awon o dili, importante nga nakahimo siya glarawan sa bitin. So ang amo pod kanang among dagway ni Senior Santo Niño, na bahala na ang Dios mag-judge kung iya ba nang aprobahan o dili. Pero naningkamot ang mga artist nga as much as possible mauunta. Pero tungod ba lang sa kakulangon sa maong artist, muingon na ang Diyos, di kumudawat na ng inyong pag-represent sa akong pagkabata. At siguro siya may atong pangutanon, kaya kung kamuwi pasultion, muingon magyunmog masuko ang Diyos, pangutanon ko na to ang Diyos kung nasuko ba siya. Kana mong prangkahan na ita nag-istorya. So, depende sa expertise. Ako ang Diyos, ganun masuko man ko nga, naningkamot man po na siya. Daman ra po sa iyang kahibalo. Now, bulahan tong mga maayo gyud nga artist nga medyo tunong gyud ang ila. Pero kana pa manggaling maingog tunong, di pa magita ka siguro kung drawing lang. O kanang mo carve lang ka, di man gyud ka accurately, objectively say, gawas kung imong sukdon. Di ba? Di ba? Kay kung imo lang pong tanawon, bana-bana sa imong naong, sato pa, dili na objective, gawas kung imong sukdon. Di ba? So, siguro makaingon ka, maog yung dagwaya. Pero kung magsukdanay na ta, objectively, di kang kasiguradong tunong bagyod. Di ba? So, maana lang nimo ang gidyo kayo, pero di ka ka-exactly say nga maog yun. So, ingon ana, nga ang ato lang leksyong nakuha diri nga, dili daw ta ng paghimog ribulto, basta di lang ipakadiyos. Ihimuon lang instrumento o simbolo o kiana, base sa Biblia. Daghang salamat na pahuntay mga kuwan, pero wala tayo oras. Ha? Ako na pa? Okay. Kining da sa ako na lang kuno, dito na lang nako ni nga katong mahitungod sa kanang magdagkot kining kang Jubin Bako kining imong kanagong magdagkot og kandila, kanang kandila nagsimbolo sa kahayag. Then kanang asus kandila nagsimbolo po na siya mga prayer na to kay mo paingon man sa taas So mo na mga instrumento na to nang gigamit pag-express atong pag-ampo. Now kung mahitungod og naabay maayo ay siguro na ay maayo, siguro ang uban ang Ginoo moabot pag mangita pag panahon nga ayha niya dawaton ang imong gipangayo sa imong pag-ampo sa moabot nga mga panahon nga iya pong i-grant ang imong pag-ampo. Pero dili daotan ng magdagkot og kandila, kay pwede man gali na gamiton natong kahayag sa kangitngit, Pwede po natong himong simbolo sa Ginoo kanang kandila kay kahayag man si Jesus Christ. Unya kanang aso diha simbolo po na sa prayer yun kay para sa nang insenso ga simbolo man as prayer. Ug wala tay mabasa sa Biblia nga daotan ng mudagkot og kandila diha sa pag-ampo. Gawas sa mga pagano kay ang ilang paggamit og kandila pagpahinungod man sa pagsimba sa Diyos o bakak nga Diyos mo nang nasayop sila. Pero ang paggamit og kandila sa sakto nga gamit, dili na siya dautan. So, mauna, o wala naman siguro dire na malangan nagbasahon pa rin ako. So, kana lang. From Jula. Bro, doon karon gamaan ka ribulto, ikaw taas ng ilong, unya ang ribulto nga gibuhat, alam, sorry. Bro, Dunduyano, karon gamaan ka ribulto, ikaw taas og ilong, unya ang ribulto nga gibuhat, alang nimo flat og ilong, sugot ka. Kung nakahibalo ko sa huna-huna sa gabuhat nga iyang gituyo para kana bang si auti ba aron masurahon ko, murag sayop siguro siya, Pero kung mo diharap taman iyang expertise, naningkamot siya nga iyang yung mahimo, pero diharap yung taman iyang mahimo, di ko masuko niya. Akong i-consider ang iyang kulang sa expertise. Ako makasabutan na kay ako di man pugko anad drawing. Mahinawaing mo pugko kung sawayon nimo akong gidrawing nga maumao na akong paningkamot. Ina na ba mo gamit tag moral analysis, Depende sa sitwasyon. Kung tuyoon yun nga mauton para lang mamaot akong itsura, dili maayo. Pero kung naningkamot ng drawing diha o gahimo, akong i-consider na bahalag di ka matunong kay tungod sa iyang naningkamot man siya. Dengan salamat. Okay. Maraming salamat sa inyo sa naman tayo ikong oras. Okay. Magpasalamat na lang ta sa mga nag-review sa atong programa karong hapuna through Facebook Live. Sa mga igsoon nato usab sa ato ang igsoon usab nga may nahimo nato karon nga afirmatibo sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran usa ka Catholic Faith Defender CFD Brother Silbert Dunduyano. Daghang salamat igsoon sa imong giapirmahan karon nga tema.
Ug sa mga naki-join live sa ato ang programa, gikan sa atong isuon Julak, Jubin Bako, okay, usab sa ato ang isuon Viuli Agapay, Zeluna Arucha, ug sa uban pang naka-view sa ato ang programa karong hapunan, no? Nga wala nato mahingani, daghan kay salamat ninyo. Hangtod sa sunod higayon na usab sa samang takna o sa samang istasyon. Okay, since wala man tayo igong oras, sa ngalan na lang sa ato ang station manager tiyong Subatang Pilipino, Sir Dennis Garay, o sa atong teknisyan nga nasa Pikas Lawak, si Ruel Books Bukayaw, kini ang ubos nga igsoon, Jerry Mugawa Arutya. Ang pulong sa Dios, 7:21 sa basahon ni Apostol San Mateo, dili ang tanan magayan kanako Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kundili kato lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Maayong hapon ug dalaygon ang ato ang Dios. Inyong nabati ang Dayalugo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.